Dili lang siya buffet. Unlimited na siya, Miss Riz. Miss Riz, unlimited na. Dili buffet, unlimited. Artista? Ay, ito ko artista ronan. Penay Bendery. Lamig yung tigata ko shop pa ka. Going to Olango Island. So we're going to Olango Island. A few moments later. So guys, we're going na sa Olango. Buyan ko dire. Sa kanang lang isa na ito. Ang land traders, dire yung landlord dire mo. Padali yung bayan. So let's check it out. A few moments later. Yes, we're going. Ang karga na diahak. Oh my God. So thrilling. One of the challenging. Doon ka mulay alsa na doon ha, mga non-living things doon. Ang laki ng pau. Nice. So guys, padung na bidong ko guys. Guys. Oh, tinaw kayo na lang. Very crystal clear guys. The water is crystal clear. This is Olango Island. We're about to Olango Port. This time, so we are boarded to the port of Olango. Please fasten your seatbelt. Fasten your seatbelts. A few moments later.
So karon na padong nami sa isla sa Olango. What amazing! O diba? Ang daan nataliwa sa dagat. Kay ang saon guys, layo ang kaayo ang laong ba di man katugba dito ang bangka sa daplin kay muhunas man siya. So naa sila diri sa tumoy-tumoy sa daan. Or bridge man siguro ni siya guys. No? May ilang gihimo para ko. Amazing guys, taas guys. Nindot ka ilapon. So padong namin sa barangay Kaoy. So in a few minutes, maabot namin hotel. So stick around guys and watch the full video. So, padong kami sa Kaoy, Barangay Kaoy. Kaninga street, man na siya diretso sa among padungan. Naami ipanghatag ng mga giveaways ikan sa Wipro o tabang pod sa ICM. Okay, so kapitan mabot or naabot na dito. So, nanguha kami sa mga non-living things, mga pagkaon, para pagkaon dito. Hi Wipro, welcome to Kaoy. Kakahuyan, Kaoy. Ang sa dimining sa Kaoy. Kakahuyan. Hi guys. So na namiss ko mga so padungong sa barangay Kaoy. Traffic lang. Nagdali lagi ka day, kalibangon ka? Nangita kag CR? Nakita kag CR day? Wala, ako sige day, kasi masaag ta ba? Dito masaag day isla ra ni day. So, welcome to Kabugangan. Okay, welcome to Kaoy. Kaoy. So, ang Kaoy gingalan siya sa Kabugangan. Kabugangan. So, nanata sa barangay hall nga pamahuman. Malami siya tamnan upang nani okay nani. Okay, mo nilang barangay. Barangay. Nakadaghan ano aray. So nag-wait na yun sila. Welcome to my barangay. Okay. Puro lang sounds din. So, na namin sa barangay Kaoy. Okay. So, this is the project of Wipro Philippines, Cebu.
Sa mayong buntag no, sa makausa natong tanan, medyo pasensya na gamay, medyo delay kay sa awas akong gingon balud pa nya medyo kuan gid sila ba wa madala sa usa ka dagan kay kanang daghan man sila. And karong buntaga salamat sa Ginoo nga ni ataron ni abot gyud ta diri ang nga safe. And karong buntaga dako sa namong pasalamat no sa mga sa ICM, una sa ICM, then sa ato apod nga mga sponsors nga niya karon ang Wipro no, salamat kayo. Akong i-welcome ang tibuok no grupo sa Wipro nga na dinhi. Pwede ba nga mubarog sila, mubarog mo mga ma'am? Namani sila ang atong mga sponsors. Sa ICM sa amoa no. So sige, salamat kayo. And welcome no sa ato ang paghimuon karong buntaga, and God bless us all. Salamat po, Pas. Miss na, meron ba sa message to the community? Ito po si Riz na. Siya po yung isa sa mga tumulong sa akin para po magawa natin itong volunteer activity at naibigay po sa inyo yung pangangailangan nyo dito sa Olango. May buntag sa tanan. So, pasensya no nang taw-taw na lang pag-abot. So, as mentioned by Pastor Victor, so, nagkuan we face challenges sa among boat and then sa kuan, and then of course, most of us also are not kanang medyo nahadlok sa balod kay most of us kay taga-syudad yun. So, we're happy na we're here in your community, and then I'm here with the rest of my team, ang among mga empleyado, ang volunteers namo sa Wipro. So we're happy na nakauban mo namo karong buntaga, and then we are hopeful na ang among donation will help your family, especially your children. No, salamat kaayo, salamat sa pag-usap nako. So, makila tayo ng isang representative sa nakatulong. Okay, yung first, ano po, ilan po yung mag-aabot? 8. Yung po first 8 na family, representative po ng family, pila na po kayo dun sa tapat na Wipro volunteers para mag-abot po niyo yung tulong. A few moments later. Yan, one family. Balik lang po rin. So after makakuha sa mga donation, balik lang sa likuran. Salamat. Sige, naning daday. Volunteer day. Sige na. Okay, pwede na po. George Ocampo, Christopher Dungog, Josephine Lasqueda, pwede ka tati. Maria Lutesa, dili ang patong ang tungol kong mga tubig. Ibagay na nay, tubig. Balik na taglingkod, unsa tatong sabot, magdalag, usaka, putos na, mana. A few moments later. Mag-hi ka sa vlog. Hi! Welcome to my channel. Tapos, 1, 2, 3. Atong gipangayo, 5 anyos hangtod 8 anyos. Pila may mga edad, balihog tag kani pila edad, kani nagaping pila edad. 5 anyos, 4. 5 kaday pila edad. A few moments later. So, while naghuwat misa among service, padong uli. So, moni-moni sa niya ka ungamay sa among lunch. McDonald's.
Thank you, McDonald's, sa among lunch. Sumuoni sila si Miss Nicole o si Miss Norel. A few moments later. Hi guys! So, nakauli na ginmigikan pa sa Barangay Kaoy. Ug daghang kayong salamat sa nag-support sa mga barangay dito. Ug sa tanang mga tao nga ni-cooperar sa among activity ikan sa maayong kabubuton sa Wipro Philippines and ICM. So, atong nakita og naaninag nga to ang tanang mga tao nga malipayon nga dawat sa ilang mga regalo gikan og sa maayong kabubot sa atong kumpanya og sa ICM og sa Wipro Philippines. Ug daghang kayong salamat og sa pag tabang sa tanang mga staff, crew, FMG, HR sa operation sa Wipro. Daghang kayong salamat niining aktibidad nga nagkapundok tang tanan ug unta hinaot nga apay mosunod niini nga mga panghitabo. Daghang kayong salamat and God bless to all of us. Bye. Okay, we're done. So thank you so much for watching this video. This is Rona Shunian. Don't forget to subscribe and click the bell and likes and share to your friends. Bye!